Mubalor sa 1.1 million pesos nga illegal nga drogas ang nasakmit sa kapulisan sa Talisay City Police sa gipahigayon nilang bypass operation sa Barangay San Roque, Talisay City. Giila sa kapulisan si alias Jana, 19 anyos, nga usa ka high-value individual tungod sa dagkong bulto sa illegal nga drogas nga mabaligya ni ini matag simana. Matud ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, gigukod sa Talisay Drug Enforcement Unit ang tinubdan sa Shabu. Sa maong operasyon, nasakmit ang 165 grams nga gidudahang shabu nga adunay value nga 1.1 million pesos. Tukmang kaso ang ipasaka ugmang adlaw. Natay informant nga niingon nato nga naay nagaduwa didto ng lugar gitagaan tag pangalan, and then muna nga nagpakuan dayon ta og bypass. Dugay-dugay na ni siyang gaduwa niya, allegedly makahurot ni siya og 100 to 200 grams a week